Hey, what's up mga barigay? So namin sugatan nga sa kasikat nga vlogger mga barigay no, si Beatmaster mga barigay. Seto na kita di kini master, Beatmaster. So magkakita namin karon mga barigay. Ato sugaton nga to sa Carmen mga barigay. So nagsakay sila pambot nga gamit trisikan. Pa sure kung sa Carmen Bohol ba dyan? Yan, kita-kits man tayo niya mga barigay. Nag-abot nga to no. Kawan. Kita tag-artista na mga barigay. Ay. So mga barigay, day ito no. So karon mga gahapon mga barigay, wala na dayon silang Beatmaster kay nag-unos nya na aberya sila nga tos dagat. Karon pa daw na sila mga barigay, amon dong nga to balik nga tos tubigon. So kita-kits lang tayo mga barigay. So si Richard wa kauban, kintoy lang gyapon ang kauban karon mga barigay, pero nagbalik ko niya ato lang hapit to no kay. So let's go mga barigay, dala ta magguhat nga to mga barigay. Samtang gapaabot mi nila ni Beatmaster, naa day puy daghang nagpaabot na mo diri. Desa barigay murag nag-meet and greet na may diri daghan okay. Daghan na. Abi na mo kami may naguwat, sila mo di naguwat mo. Nami guwat, naboy daghan nagahuwat diri. Nangatag og ice cream. Sige. Tingkor ba ka na picture ha? Dito nila bro. Nana silang Beatmaster mga barigay. So na sila giwan ng dunggo dai. Asa yung sakyanan? Oh, dere dai. Dere dai lang sakyanan dai Beatmaster mga barigay. Kaduha naman lunod. Tara, nagdagso ngayon. Oh, pare ko, dana jud ko dire sa Bohol. Kasi mong kawan si kan katong adara. Arjibols. Arjibols. Okay, Ano? Arjibols. Okay lang, Arjibols ah. Katong si ikon, mata katong marag. Mas dili. Oh, nasdili. Brad, video ka ba masakay sa kon eh? Lalaki ako po. Sige. System ka. Dili. Okay, video handi ka pare ko. Basta ka dia pare ko. Helmet ay dakpan ka. Mali. Dala helmet ay. Basay mo lang po. Nagbasa man. Bali ana. Ha? Ano? Ana di ayo. Ana. Sangya di mong kwanoy. Dagan dito maabot nga kasada ana. Gusto mo paniwang dara. Dagan na, highway ron. Okay, masuk kagubatan ni din mabadag balik. So barangay na may dire sa amo ano. So nana sila dire daghang kay napa sila buok. Grabe Beatmaster. Support Kentoy TV kung ganahan mo glingaw kayo nga mga videos. Oo. Dara marag nalata ko niya lubot. Naglantaw no. Ang lubot parang nahinog oy. Dara si Arjibols. Ay man tol, amaw ni pare ko. Galoya. Dito sakit kang lubot ng duko. So barangay picture pa sila no. So man nami pa dito mga barangay. Nya karon trip na po na mong madto sa kuan kanang Chocolate Hills mga barangay ato sila ilaag no kay usara sila makaari. Og karon atong itor si Idol Beatmaster sa Chocolate Hills no. So atong dadon si atoy paligid si Beatmaster ato. Richard ay bahala dire. Oh. Kailangan to siya sa Chocolate Hills lang. Yun. So naglag na siya. So timing kayo kay Sabado po may klase ba makauban jud ko nila. Kat kayo si boss beat dire. Tagkam sila din mong balik eh. Layo ko. Lo, kagay Durante jud nito kasi boy. First time. Ala nay hait na tutoy og og karon na si Idol Edibit dire, ni Plastar na. Dito na tayo. Lipay kay kagwa. Ito yung pinadya ko. So yun, magpakita ninyo ang kung ano. Oh, naman duwa oh. Hindi, di pa bangga oh. Oh. Ito yung pinadya ko dito. Pakita ball. Oh, pakita ball. Ano kinataas eh? Moni, ganahan ako diri mo kag Chocolate Hills kay nay daghang kwan. So yun, musaka na tasagdan nga kinahabugan paingon siyang dugan. So yun. Tabang. Oh, sige dol. Dagan dol. Wow! Really hearing about the Chocolate Hills. The Chocolate Hills. Multi pulang ginta na ron. Chocolate Hills. Idol, unsa may mo masulti dol? Sa kadugay nako, nagpuyos kalibutan.
Gamay pa ko kita ko sa libro karon, tinuod na gyud. Wow! Ang sarol, ang sarol. Grabe sinda ko balik eh. Tablag ni tinda kung balik. Yun. Yung balik direk, ahag ng chocolate chance. Sana all. Ikaw ni ka to. Dagan ko chocolate yan. Ah, chocolate chance ay. Tara chocolate to. Tara oh, noon sa nanas na mo ang Ah, chocolate chance. Ikaw pre koy. Di ko tigli-ligod. So yun, manguli na me. Huli na silang idol. Okay. Cousin. So, mga igagaw na ko na nung maday sila diri. Noon sa mga igagaw na ko. Let's go. Hi Gaw. Hi. Agaw. So yun, manaming adto sa tukong details no, angat kayo sa mahuli na may bro. Ulti mo kasakit ko, helmet kaya po no. Oh, Panigurado nito. ito na mi. Ito, nanas kuya, driver. Yun. Kasi nga ni mo ya. Kalimot ko. Ay ay. Nana rin ay. Ako sa'yo makubangan? Baka ba yuyap? Kaya makubangan. Nga nung pa magkayuyab ya. Mahadlo ko ilarog ba eh. Ay ay. Wala ka sakit sa mga tao. Babae, mapahimos planon. Ay ay. Nga nung mapahimos lanon bitaw na sila yan. Ano mo na ya? Basta makuha na ilang gusto. Ay ay. Kalimtan na tao ka, pasakitan ta. Ay ay. Ay, mau na girls. Mau na girls. Kamu ha. Ay mo pag inaanak. Mga baby girl, relax lang mo diyan. Hindi naman kalalo na ako. Ay ay. Medyo mo kasakay sa munting kami. Oy, Lamborghini ni! Lamborghini rin eh. Ano, bakit na ito nilang Lamborghini? Wow! Oh, dili na mo mga girl. Dili lang yun. So, biyaan dyan ka na mo ya kay. Bye, baby! Bye! Ay, sa parking po kayo. Chillax. Ang ulo niyo po.